Mga kagustok marajaw na adlaw del Carmen yo si nakaton diri welcome San Jose. Yan mo siyud mga kaigsoon at mga Surigao no. Alam taon na tong view diri nila. O di ba? O may swimming pool diri mga kaigsoon no. May mga buhaya dito tindog pa ay tindog nagjaob. Yan mga kagustok. Ini mga kagustok natural na tubig oh. May mga isda oh. Oh, isda oh. Kita ninyo yung isda. Di makita ato zoom. Ato isda. Yan mga kagusok, good morning oh. Kita kids ta unsa oh. Sa Bakaw unsa gabi eh. Nato si DJ na vlogger na sikat gyapon at kaatbag ni Elias. Si Morenong DJ. Yan mga kagusok. Oh. Yan, good morning. Asa itong mga followers diri sa Del Carmen. Dawas kagusok. Nagsuisuri na oh. Dahil buhaya oh. Kita ang buhaya. Oh, dahil buhaya ba? Dahil buhaya oh. Mo ini ang bantugan nila diri na kuan. Ang buhaya sa una. Kung di ka taga Del Carmen, yaw kay rin eh. Yaw kay rin sa Iza oh. Yaw kay la kung di ka taga Del Carmen. Yan mga kagusok, shout out. Iboto na ito ang area para makita nato. Subad na. Oh, subad na. Naisda na. Uy, lapu-lapu. Lapu-lapu guys. Marami ito yawn. Wow, may diragi ka no? Yan mga kagusok. Grabe oh. Ako ang lapu-lapu. Subad na. Diri, di bawal diri, bawal. Dahil mga isda guys oh. Oh, klaro mga isda ng lotaw na oh. Makita niyo kay sa unan, don limpyo ang daga, limpyo ang tubig. Lubog-lubog manggod. Kaya si natural rin ang tubig ni musud sa swimming pool. Umay sila ladang-ladang oh, ladang-ladang. Dagat kazud. Dagat kazud ba? Yan mga kagusok. Shout out nato diyan no, mga followers ang gusto mo ligo diri, ligo na mo. Ako maligo na ko, ha, charot. Yan mo ang mga bakaw, mo tagtawag ang Del Carmen na bakaw kay gumikan sa ilang mga tagtanom diri mga bakawan oh, di ba? Mga bakawan. Makita nato na amok bakaw. Mga kaigsuonan maglinog-linog diri Siargao, safety ang Del Carmen, maglinog si Jadi karjo kusog-kusog kay ngano ang mga ugat-ugat sa dagat di ba sa maka-penetrate pag kuan mo to na ang mga pugong-pugong ang kuan mga bakaw. Yan, daghang salamat marajaw na adlaw sa atong mga followers, mga viewers. May buntag tanan kita kids taon dyan no sa unsa tong eskwelahan dito kuya? Elementary? Sa high school ko sa elementary. Elementary dito ang event unja. Pintang kadabis. O may ngayon doon eskwelahan? Luman sa Central Elementary. Oh, sa Lumancia Elementary School. Sa Lumancia Central Elementary School. Yan mga kagusto ko. Shout out sa atong mga followers da. Kita kids sa unja oh. Daghang salamat mga kagusok.